Daily Devotional, Cebuano Version. Kahibulungang Grasya sa Ginoo by Ellen G. White. Sa Eden, Mayo 3. Og ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo og sa babayi, og sa taliwala sa imong kaliwat og sa iyang kaliwat. Siya magasamad sa imong ulo ug ikaw magasamad sa iyang tikod. Genesis Kapitulo 3, versikulo 15. Ang pakigsaad sa grasya unang gihimo uban sa tawo didto sa Eden. Sa diha nga human sa pagkahulog, adunay gihatag nga balaan nga saad, nga ang binhi sa babayi kinahanglan mo samad sa ulo sa bitin. Ngadto sa tanan nga mga tawo, kini nga pakigsaad naghalad og pasaylo, ug ang pagtabang nga grasya sa Dios alang sa umaabot nga pagsunod pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Nagsaad usab kini kanila o kinabuhing dayon sa kondisyon sa pagkamaunungon sa balaod sa Dios. Sa ingon ang mga patriarka nakadawat sa paglaom sa kaluwasan. Si Adan ug Eva sa ilang paglalang adunay kahibalo sa balaod sa Dios. Kini giimprinta sa ilang mga kasing-kasing ug ilang nasabtan ang mga pag-angkon niini diha kanila. Ang balaod sa Dios naglungtad na sa wala pa gilalang ang tawo. Kini gipahaom sa kahimtang sa balaan nga mga binuhat. Bisan ang mga anghel gimanduan niini. Human sa pagkapukan, ang mga barughanan sa pagkamatarong wala mausab. Walay bisan unsa nga gikuha gikan sa balaod. Walay usa sa balaan nga mga lagda niini ang mapauswag. Ug ingon nga kini naglungtad gikan sa sinugdanan. Mauusab kini magpadayon sa paglungtad sa tibuok nga mga katuigan sa kahangturan. Human sa paglapas ni Adan, ang mga baruganan sa balaod mao ang siguradong gihikay o gipahayag aron mahimamat ang tawo sa iyang napukan nga kahimtang. Si Kristo diha sa pagtambag uban sa iyang amahan, mitukod sa sistema sa mga halad nga sakripisyo. Nga ang kamatayon, imbis nga pagaduawon dayon sa malapason, kinahanglan ibalhin ngadto sa usa ka biktima nga maghulagway sa dako ug hingpit nga halad sa anak sa Dios. Pinaagi sa dugo niini nga biktima, ang tawo naglantaw sa unahan pinaagi sa pagtuo ngadto sa dugo ni Kristo nga motubos sa mga sala sa kalibutan. Ang misyon ni Kristo dinhi sa yuta, dili ang paguba sa balaod, kundili pinaagi sa iyang grasya sa pagbabalik sa tawo ngadto sa pagsunod sa mga lagda niini. Pinaagi sa iyang kaugalingong pagsunod sa balaod, si Kristo nagpamatuod sa dili mausab nga kinaiyan niini, ug nagpamatuod nga pinaagi sa iyang grasya, kini hingpit nga masunod sa matag anak nga lalaki o babayi ni Adan.